Sa atong ebanghelyo karon, na-mention nga festival. Kini mao ang pangilin sa mga payag. Ang pangilin sa mga payag o Feast of Tabernacles o Sukkot, usa ka dakong pista sa mga Hudiyo nga nagsaulog sa pag-uban sa Dios sa ilang panaw sa kamingawan human sila mahigawas sa Ehipto. Niini nga pangilin ang mga Hudiyo magtukod og mga payag o sa Hebreo Sukkot nga hinimo sa sanga sa kahoy aron ipahinumdom ang ilang pagkinabuhi sa kamingawan ug ang presensya sa Dios nga nag-uban kanila sa tanang panahon. Kini usab ka pista sa pagpasalamat sa mga ani sa ting-ulan. Para sa mga Hudiyo, ang pangilin sa mga payag o Feast of Tabernacles usa ka timaan sa presensya ug kaayuhan sa Dios. Apan alang kang Hesus, kini mas nagpasabot sa iyang misyon sa kaluwasan. Sa atong nilabay nga mga pamalandong, nining mga pipila ka adlaw, atong nakita nga si Jesus gitawag sa mga Hudiyo nga nagpakaaron ingnon. Nakapangutana sila kung tinuod ba jud si Jesus, legit ba jud ni Sidya o siya wala mo tuo sa iyang pamatuod bisan pa sa mga buhat ug pulong nga iyang gipadayag. Kung sa ato pa ni karon ang term ani bardagulan jud. Karong adlaw atong makita nga si Jesus nagpadayag sa iyang misyon. Apan naglikay siya sa Hudiya tungod kay ang mga Hudiyo nagtinguha nga patyon siya. Diri kita karon sa atong duha ka punto. Una, si Jesus ni barog sa iyang misyon bisan pa naay wala miuyon. Si Jesus wala nagpasaya-saya sa iyang pag-adto sa pangilin sa mga payag. Low-key lang siya. Low profile lang. Dili tungod kay nahadlok siya, apan tungod kay wala pa ang tukma nga oras alang sa iyang hagit nga pagkamatay sa krus. Gani ang mga tao naghisgot bahin kaniya og naglibog kung siya ba ang Mesiyas o dili. Ang ilang pangutana nagpakita sa ilang kakulang sa pagsabot ug ilang kasaypanan sa ilang panglantaw kang Hesus. Kita usab daghan ang mahadlok mo padayag sa ilang tinuod nga tuyo tungod sa kahadlok sa mga pagsaway o pagsupak sa uban. Apan si Jesus naghatag kanato og panig-ingnan og kaisog. Bisan sa mga hulga, wala siya nilikay sa iyang misyon. Sa atong kinabuhi, kung ang usa ka ginikanan buot magtudlo sa iyang mga anak ug saktong pamatasan, usahay nadyud gihapon higayon nga ang bata mosupak. Apan importante nga barugan gayud ang disiplina ug pagmatuto sulod sa komunidad, sulod sa pamilya. Halimbawa usab kung ang usa ka magtutudlo o pari nga mobarog batok sa mga isyu sama sa korupsyon o fake news, kasagaran mabash, mapakaulawan, mabody shame sa mga trolls o mainsulto todo-todo. Apan kinahanglan mo barog gihapon alang sa kamatuoran. Si Jesus ni barog sa iyang misyon bisan pa naay mga wala ni uyon. Ikaduha nga punto, usa ka pangutana. Ang ato bang pagkaila kang Hesus nagtukmod nato sa pagtuo kaniya? Sa ebanghelyo si Jesus mismo niingon, ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya ug siya man ang nagpadala kanako. Juan 7:29. Kini nga pamahayag usa ka direktang pagpadayag nga siya nagikan sa Amahan. Apan ang mga tawo wala pa nakasabot og nagpadayon sa ilang pagpangita og paagi nga madakpan siya. Kini nga bahin sa ebanghelyo naghulagway sa daghang tawo nga nakadungog kang Hesus apan wala gyud makaila sa iyang tinuod nga pagkatao. Sulod sa pamilya daghan ang moingon nga sila maayong ginikanan apan wala nila giila ang ilang katungdanan sa pagmatuto sa ilang mga anak sa espiritual nga paagi. Dili igo nga nahibalo lang kita kang Hesus, kinahanglan buhion nato ang atong pagtuo. Sulod sa komunidad, daghang Katoliko ang nagtuo sa ilang pagka-relihiyoso tungod kay nagsimba sila kada Domingo. Apan kung itandi sa ilang kinabuhi,
layo ra kaayo sa ilang pagpakabuhi isip tinuod nga Kristiyano. Sigun pa, ang mga Pilipino na ay dual spirituality. Relihiyoso kaadyo inig Domingo, apan ang mga binuhatan gawa sa simbahan ladyo pa jud kaayo sa pagkabalaan. Musimba apan daghan gihapong patuo-tuo. Magampo nga ayuhon sa Ginoo apan moadto gihapon sa binisaya. Dibuto sa Santo Niño apan left and right pod ang mga lucky charms. Ang ato bang pagkaila kang Hesus nagtukmod ba nato sa pagtuo kaniya? Mga igsuon, mga anak sa Dios, sa atong kinabuhi, daghan ang masayod bahin kang Hesus. Apan pipila lang ang tinuod nga nagsunod og nibarog alang sa kamatuoran. Ang Kwaresma usa ka pagpahinumdom nga ang Dios nag-uban kanato sa tanang panahon ug si Hesus mao ang tinuod nga presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Kung gusto nato nga tinuod nga makaila kaniya, kinahanglan nga buhion nato ang atong pagtuo sa matag buhat sa atong pamilya o sa atong komunidad. Ayaw lang pagpabilin nga kaila kang Hesus sa imong huna-huna. Hinunua, papuy-a siya sa imong kinabuhi ug puy-i usab ang iyang mga pulong.